Diyang mitayog og magnitude 6.7 galinog adlawng Martes pipila ka mga residente sa Sarangani ang mingon nga tima ilan matud pa ang pagdagsa sa libuan ka mga isda sa baybayon sa Sarangani niadtong Domingo. Apan dunay pagpaklaro ang Provincial Environment and Natural Resources Office kalabot niini. Ano ang report ni Abi Caballero? Human ang pagdagsa sa mga isda sa baybay sa Maasim Sarangani ni atong January 7, dunay pipila nga nagpost sa social media nga duna daw moabutay nga linog. Sa post sa usa ka netizen sama sab daw kini sa nahitabo sa Japan. Ang residente sa Maasim Sarangani nga si Presi Tabora miingong timailhan gayo daw ang talagsaong pagdagsa sa mga isda sa baybayon nga dunay mahitabong linog. Kulba ako ko dai wa anak ko mohidda. Perting kulba ako. ko. O connectado. Kay posible man nga Mudag sa ang isda ng pagkadagana. Ang mga tag-iya sa resort, asa midag sa ang mga isda o ang uban pang residente na gatuusab sa maong timailhan. Sa akin, na uh, parang konektado sa lindol na yun, sa isda. Hindi rin natin masabi na hindi totoo yun kasi yung matatanda noon. Yan ang mga sinasabi nila. Karong mo nang hitabo nga ato katagan. Paglinog, maabot ang paggawa sa bulinaw. Ang na nang na, mga muyo, mga andam. Apan subling gipaklaro sa Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Sarangani. Nga walay kalabutan sa nahitabong linog ang pagdagsa sa mga isda sa baybay sa Sarangani. Epekto matud pa kini sa upwelling nga dunay kalabutan sa sirkulasyon sa tubig sa dagat. May cannot categorically say na may connection sa mga natural Yung dahilan daw ng paglabasan dahil sa lindol. Pero so far sa study natin sir, hindi naman po. Hindi po. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One, Mindanao.